Ginoo, imong ibanwagan kini gabi una sa kasanan ni Kristo nga nabanhaw. Nasiga ang Espiritu sa pagkasinagog dinhi sa imong simbahan. Aron tapos mabato sa lawas ug sa kalag, magalagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoo Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari man kanimo sa Espiritu Santo. Dios Santo Sahara.